young people. Tapos muna ko, lantaw ni pastor, lantaw. Klaro na lang, pastor? Klaro na, kasi gatong sugal. Jai, try to ask question why while naglingkod ka. And then, try to mention this question like Job said. Kung ang tao mamatay, mabuhay pa ba siya pag-usap? Sige ko no. Young people, ready, go. Kung ang tao mamatay, mabuhay pa ba siya pag-usap? Nayak mo tingog ko eh. Ari ko si mga people is because kung ang tao mamatay, nindot bang pangutan ha? Para ninyo, nindot ba? Interesting ba? Interesado ba nga pangutan ha? I think this is very interesting question. Grabe ni siya nga pangutan na, nindot eh. Pagkala mo bisita ko para makabalong sila. Siguro nalagay po sa lingkuranan nila ang bisita. Saan ba sila dali eh? Patay na gali, mabuhi pa. Salamat na kami bisita. Amen? Amen? Interesado ba yung people sa hindi kumutanan ni Hope? Interesado ba mo? Asa ni mabasa? Job? O, anak ha? Anak ha? Dagan na kayo itudlo rin yung mga interesting verses nang hinaot ko nga inyong timanan. Ha? Young people, dili sa mga people, sa young people, sa mga mama pod. Dili sa mga mama pod, sa mga papa pod. Itanong po niyo sa inyong kasing-kasing, isulat sa papan sa inyong mga hupo. Kini nga klase nga pangutana, just in case moabot nimo ang kaluyahon, pukawon, ang hinaot ko nga pukawon kanini pangutana ha. Kaluyahon man sa spiritual o kaluyahon sa physical, nang hinaot ko nga pukawon kanining pangutanaha. Amen? When a man died, shall he live again? Ano sa answer? Yes. Amen ba, Kristohanon? Amen, young people? Amen ba tanan? When a man died, shall he live again? And the answer, yes. Kisa na yung mga yes. Yes, pastor? Yes ba mga batanon? Yes ba mga batanon? We are crazy to say yes. Wala takbang buwang na mayroon yes. We are so very hypocrites to say yes. Yes, we know. Yes, we are. Pero usahay, bisag nakaibalo na ta nga tinuod, bisag nakabalo na tas itong tinuod nga kahimtang sa umaabot, pero usahay, magpabuyag tas Ginoo. Amen? Nakabalo naman ta ba? Kabalo mo, dili biya sulagma nga naabot mo dili. Yung dili po sulagma nga naabot mi diri. Ang tumong og tuyo sa Ginoo nga matudluan mong tanan. Ang tumong og tuyo sa Ginoo nga matudluan tang tanan. Amen? Unya ang atong gitudlo diri ta manghulbot diha sa bisag unsang basahon diha sa libraries, bangod sa mga department bookstore diha nga manguwatag atong ikonsulti diri. But diri sa Bible nato gikuha. Nakadetalye tanang sa Biblia kung unsa ang maayo nga butang sa umaabot. Especially kanang gidala-dala nimo nga kinabuhi ron. Kinsa may naadri karon nga dili gusto mabuhi unya. Sinusutira kung tinuto yung pagdawat sa Ginoo one day. When Jesus comes, magkita mo niya dito sa langit. Kung tinuot ang iyang relasyon sa Ginoo. I don't care kung napong may nailang na tao at di Kristohanon, ayun lang to yung istoryahe. Kibisag kita karon, we stand at our faith, nagbarok tas itong pagturon. Kung makakita tag tao, dili Kristohanon, makakita tag tao nga wala yung relasyon sa Ginoo. One thing we know, that a man without Christ, asa man to? Sa inferno. Pastor, ganong grabe man ninyo ka pagsalig o grabe man ninyo mutudlo about niya na kay diri na muna sa Bible gikuha. Diri na to ni sa Bible gibasa. Muna kita igsuon nga naadri karon. Hipokrito na kita mingon nga yes. Kung dili man ginita anda mo masakripisyo para sa bulaton sa Ginoo. Yes, Pastor, I know. Yes, Pastor, I know. Humanin ka matayo na, mabuhi ako. Pero dili man ginita anda magsakripisyo para sa Ginoo. Yes, Pastor, kabalo ko human niya ini. Napakoy kinabuhi. Pero mapuliyakon makakas Ginoo. Dili na pwede. Amen? Dali na kaingon yes, pero sa hipokrito ta.
Niyo sa Mateo, kamong mga tawanan mo, pahawa man ako, mga hipokrito mo. Napasidungog po na ako, pinagi lamang sa inyong mga baba, pero inyo makasing-kasing mga binuhatan, layo kayo nako. Isagiyon na si Jesus mismo. Muna sa itong kinabuhi, dili na ito ipakitang hipokrito at ubangan sa Diyos o sa mga tao. Kung unsa ato nakatunan diri, kung unsa ang gitudlo nato diri, we have to walk our talk. Ato ipakita ang atong isulti. Kada maglakaw ka sa giya ba, I am a Christians. Kada ba may usa? Gustuhan mo bina? Ay ninyo lab tina. Ay ninyo ko anak, butal mi lang pagkatao. Wala mi ko'y kasaway ana. Wala mi ko'y sumbong ana ano man. Kung may usa kastuhanon siya, dito ko anak nakita na ko siyang buhat. Amen? But then, when you walk on the streets, makita mo, ay, mabaptist, ay, Christian. Unya, ikaw mismo, sampalong si mong binuhatan. Ikaw mismo, musampalong si mong kamot. Kaya ikaw mismo, wala nag-walk sa imong talk. Amen? Muna kung saan kayo, we are two hypocrites. Muna karon kung dili ka gusto, o dili ta gustong tawgon ta sa Ginoo, hipokrito. Karon pala ko si sao na to, kung mamatay ko, mabuhay pa ba ako pag-usap? Ang tubag, tinuod, mabuhay ka. Pero nakay pangandamang si mong kaugalingon karon. Ayaw pagdahong nga kung nidawat ka sa Ginoo, enough na ison nga ipakita nimong luwas ka. Tungkol kay ang Ginoo na luwas, na nangalakad sa Ginoo, nagsunod sa Ginoo, nagbinutan sa kinabuhi. Dili sayo na magbinutan. O ang pagbinutan ni Soon, dili na may kaluwas na to. Resulta rin sa atong relasyon sa Ginoo. Kasi bisan kinsa katong mutuol sa Ginoo, mausap man ko dayang kinabuhi. Muna ka maglakaw ka sa Ginoo, dili ikaw ang makita sa tao, kung dili si Kristong tinuod. Amen? O natay preparahan sa atong kinabuhi karon mga igsoon. Kung sa maniangay na atong preparahan, kung kinasayod ako igsoon, nga ang buhing testimonya o pagpamatuod, nga dunay kinabuhi human ining kinabuhi kini wala lain ko dili si Jesus. Amen? Because only Jesus gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Si Kristo rana ay magtuon ng mga uban diyan nasa YouTube. Nga namatay siya kadiyot, unya niya ato siya sa langit, unya ato siya sa impierno, unya nabuhi siya pag-usab. No, walay girikod sa Bible na. Only Jesus conquered the grave. Do you know the song? Jesus conquered the grave. Kabalo man nakataha? He conquered the grave. Oh, only Jesus have a victory over death. Siya ra. Amen? Napamuwi lang mabasa diya kanay na banhaw? Wala na si Jesus Christ ra. Mo na si Jesus Christ mo na atong buhing paglaom. Because He arose on the third day. Nabanaw siya pagkatulog adlaw. And today, He's still alive. Amen? Karong panahon na hangtod sa kanturan, nagpabiling buhi ang atong Ginoo. That's why I serve a living God, not a dead God. Amen? Muna karon nakabalo ko, kinsa akong gilagaran? I serve a rising Savior. I serve a living God, not a dead Christ. Amen? Nakabalo naman siyang gilagaran ron? Katong buhi nga Ginoo. That's why kung imong ito mga buhay ng Ginoo ang gilagaran doon. That's why kung ito nga buhay ang Ginoo ang gilagaran, ayaw papatay-patay sa imong pagpangalagan. Ayaw pagluya-luya sa imong pagpangalagan. Ipakita sa Ginoo ba nga bisag luya ka, abdig yapon ka. Ang niya pastor rin, huwag mo ko luya no. Huwag mo ko no. But still I stand for God. Nga nag-iimo ko na para sa Ginoo, para po ninyo. Unsakay sitwasyon ko di ko mari ko sa kapulan kanaluya ko. Sorry kay Brad, sorry kay sis, di ko kana kay luya ko. No, dili na to na ipakita. Why? Because nakabalota sa atong gilauman. Nakabalota sa atong gialagaran. Dili ta pwedeng maluya, dili ta pwedeng musuko, musurrender sa atong pagpangalagad. Nga naman, nakabalota kinsa ang atong gilagaran. One day niya, mahurot na mo kaluya, di na mo manimba, palakpak na mo manimba. Yawa sila, at hintay na lang sila. Malipay ta daghan na naman, daghang mga tao nga naglunang sa pagkasala, makuhaan ang kalibutan, maipon din sa pamilya sa Ginoo. Yawan din, mga wala na sa. Mugamay na po ang attendance na naman. Kay nangaluya, nangawala, nadala sa kahig, sa silhig sa yawa. Ang palakpak, ang sungayan. No? Utaas na may sungay niya, basta mawala ka sa Ginoo.
Asa mo mabalhin? Nimo. Nimo. Oh, nimo. Nako. Oh, mabalhin na. Wa ko mo kabalo kani mga bulyagong nga bata nagsaka sa balay, mingo di mama, nara pa sungayan ako nga bata. Mama ninyo di mo nga sungayan ka. Wala mo kabalo na? Bisan yung mama mingo sungayan mo, bisan wala mo sungay. Kay ano man na pastor, kay nakita sa inyong mga ginikanan sa inyong mga buhat o batasan. Amen gusto ano? Muna diri sa simbahan, sintro ni Dios. Kung maarigin mo diri, Dios ang sintro ani diri pastor. Dili ang baptist, dili ang religion ang sintro. Ang Dios ang sintro ani. Muna kung maari ta diri, dili daw ta to iskutan, maayo kay Dios man. Kunya kung maari diri ta diri, bibaluan na to na buyagon kita kay sala, kay dili ang pwede na sa Dios ang sala. Matulog po simbahan, kasama na po kay sala. Ayaw paghimog sala para di ka buyagon sa Ginoo. Kay simbahan man eh. May pre ani, adto. Oh, kaya pagpadakop na ta. May taging anak tas kalibutan ba? Kanang gatuklo ta permi sa tao sa impierno. Kita diri gadala ta sa tao para makaatos gingarian sa langit. Usbon ta na una sa tao nga tanan gustong ka makaatog langit, pwede ra nila bisag walay gibuhat. Diya sa Ginoo. Usbon ta na. Kumpiyansa kay tao ron kay anuman tungod anang hilo sa yawa nga ang tanang tao maadto sa langit. Sayop na bisag wala kay gibuhat sa yuta. Bisag kuliagon kay kana tao sa yuta. Bisag wala kay simba-simba sa yuta, bisag wala kay relasyon sa Ginoo, bisag permi ka musukol sa Ginoo ka naghimo kag sala kada adlaw, sa langit ka. Ang pira po gud. Usbon ta na ang klase mo na una para makabalo ka sa pangutana ni Job. Kay si Job mismo, grabe kay interesado yung pangutana oy. When a man dies, shall he live again? Ang answer is yes. Matthew chapter 11 verse 25-26. Gitubag sa Ginoo. Ako ang pagkabanhaw, ako ang ginabuhi. Sa bisan kinsa ka tumutuo ka nako, bisan siya mamatay, mabuhi. Amen ba Kristohanon? Ito ba tana? Barog sa mong pagtuo kung ito ka. Unya pangandami ni. Ang mensahe tulo. Number 1. Pangandami ni, prepare to meet thy God. Number 1. Prepare to meet thy God. Unsay pangandama ni Soon? Preparahi ang pagkatubang sa Ginoo. Tan-aw ang tarig. Kung maayo kay kang tao matubang sa mayor, kung maayo kay kang tao matubang sa presidente, now preparahi ang pagkatubang sa Ginoo. Kaya wala si bisan kinsang tao exempted, inig unya na yung sa Bible nga matubang ka sa Ginoo. Preparahi. Kabalo ka nga ang tao karon kumpiyansa siya nangalaga sa Ginoo, kay wala siya hinumdumi nga unya pohon mo atubang siya sa Ginoo. Prepare to meet thy God. Amen? The Bible says in Hebrews 9:27, and it is appointed unto man once to die, and after this, judgment. Unsa man ang judgment? Magtalikod ka sa Ginoo. Ay sa Lord, baulaw ko ni mo Lord. Pwede na ko matubang Lord? No. Although di katubang ni mo sa Ginoo, di ka kita siyang naong anuman, makasasala pa niya itong lawas. Makasasala ning kalag na nanatoron. Nasabtan na ito isoon? Usbon ako. Inighukom sa inikamatay ni mo hukman ka sa Ginoo largo. Inikatubang mo sa Ginoo, di ka kita sa naong sa Ginoo tungod sa kasulaw. Nagdanag ang himaya sa Dios. Dili ka kahatubang ka kita sa naong because of our sins. Kining kalag na to makasasala, inighukom na to, dili ta kakita, only the voice of God. Amen? Karon sa aman ug unsang orasa ug unsang panahon na nga makatubang ka sa Ginoo. Naingon ang Bible, unya na kung ilista ng kaglawas na dili madunot. Lawas na dili na makasala. Lawas na dili na mamatay. Diya nakakatubang sa Ginoo. Amen. Prepare to meet thy God. Nangandam na ba tanig balik sa Ginoo? Yes. Andam na pong matubang sa Ginoo? Amen. Andam na? Pastor Aisha, hindi po gusto mong matay. Pero what I mean is, kung maabot ba nga mobalik ang Ginoo karon, ugma, sunod adlaw, andam na ba kang matubang sa Ginoo? Inutukin na sa mga gilikuran ron. Oh, naunahan na sa mga gilikuran ron. I am ready to face Jesus. I am ready to face my God. Andam na ba kong matubang sa mga Ginoo? Amen? Nya kita ra ba dahil kumayong tang Ginoo, ang atong na kung tasog buho. Gwapo.
ngay kasing-kasing, bunguton. Ayun nga na pagkunahuna, ang Ginoo kung yung kanya sa mga koronor, hindi na maging kumunahuna, ang mukha ito bang imuron, yung mga namunahuna din mo, taas buho. No. God is a spirit. And they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Walay taong nakikita sa naong sa Diyos. Amen? Only Jesus na sa itong kasing-kasing. Si bisan kinsa katong mga tao nga nagdawat sa Ginoo, mupuyo ng Holy Spirit diri sa inyong kasing-kasing. Ang danag sa dagway sa Ginoo magpuyo na sa tong kasing-kasing. Amen? Amen? Bisag asa ka mato ang Ginoo gakuyog-kuyog na naa sa imong kasing-kasing. That's why sa tubangan nimo, sa likod nimo, sa likod nimo, daghang mga pagsulay, daghang mga tentasyon, dili ka madala ano man, naa si Jesus Christ imong kasing-kasing. Amen? Prepare to meet thy God. Stop making busy of your life. Kakuha na ito ng kabisi sa itong kinabuhi. Kasi dili madugay, matubang na ta sa atong maghuhukom. Are we listening? Maminaw ba tatanan? Stop busy with your study. Oh, wala may sayop na muskwila ta. Wala may sayop na mag-study ta. Pero unta ang atong pag-eskwela, atong pag-study, dili na mahinungdan nga dili ta makasimba sa Ginoo. Prepare to meet God, ha? Stop preparing things in this world. Dili man sayop mga mangandoy ta mga butang din kinabuya. Dili man sayop mga mangandoy ta butang din sa yuta. Pero kung mao man hinungdan na imong gipangandoy, nga mo palayo ka sa Ginoo, kuno nga na. Amen ba? Oh, bisa ko katindog din nangandoy mo ko butang pod. Nandoy ko bindot ng motor ng service. Pero dili hatag sa Ginoo, wala pa pasabot na dili na kumari dire. Amen? Bala kabayo kung sakyan mo arigi ko. Hindi pa to kung saan urap kabayo man ni. Pangunit lang ko diha. As long as makaabot ang galangan. Amen? Dili sayo ka mangandoy, dili sayo ka magtinguang butang. Ang nakasayo ka na kung mao na lang na imbutang imong giuna, mubiya na kas Ginoo. Amen mga igsoon? Nahina ako, mamatigin mo na ako para masabtan ninyo ba? Sakti ang pagpangandam sa imong kinabuhi karon. Kung kay humanin yung kinabuhi napay sumpay. Amen? Gusto ba mo magsumpayan ang inyong kinabuhi niya? Sa kalipay? Preparahe ang pagkatubang sa Ginoo. Duha ka balatsagon o duha ka nahimutangan og lugar ang imong pilian unya kung dili ka mangandam. Una, kung mangandam ka, sumpayan ang mong kinabuhi sa Ginoo nindot o kalipay nga kinabuhi unya ato pagikasaruhay nga dapit. Ikaduha, kung dili ka mangandam kay gusto nimo maglipay ra ka ning kalibutan na, gusto nimo ang imong kinabuhi mapuslan na sa kalibutan, usay mga tuan, kagul-anan, kasakit og tuwa ka sa lugar sa kainit. Moro na. Kay kung dili to ni itudlo ang langit o impierno, ang tao walay pagabuhaton na nindot at tubangan sa Ginoo. Amen? Amen, Kristohanon? Amen. Sugdi karon ang pagpangandam sa pagkatubang sa imong Ginoo. Are we ready to face Jesus? Hindi na ba mo? Amen. Just imagine kung ikaw lang sa inyong balay, pag unahuna ra gyud, pag abrig Bible, I am ready to face Jesus. Ready na ba kung matubang sa Ginoo? And then if you realize na pa something nagbother mo nga kulang halabuhatan na. Lord, kulang man ko. Di pa man ko ready. Pwede pa na akong tadlungon. Pwede pa nimong tadlungon. Lord, kulang pa man kita akong performance. Pwede pa gitinduto nimong performance sa Ginoo. Lord, wala man ko napuslan sa mong bulaton. Pwede pa ka magpagamit sa bulaton. Kaya wala pa man ibalik ang Ginoo. Mabito na prepare para na kay mabuhat nga nindot. Kaya kung dili ka magpreparar, ano mo ta? Wala naman tayo baton. Ang ato na Domingo na patron, asimba na pod. Wala kita nabuhat sa Ginoo. Amen? Yan yung katubang ng Ginoo. O, pila ka kalag, ang imong nadala. O, napalik kalag-kalag eh. Mga mga tao ay imong sugatan ray, imo rang yamiran. Ikaw nakabalos, kaluwasan, pero imo rang yamiran. O, mga mga tawanan, sugatan nimo. Nagpasabot nga wala kay kalag, nadala na ako. Kaya muna-una na to, walay preparar ba? Ang mga tao nagpreparar,
busy always in the ministry of God. Nagasuluinin, gasugid sa mga tao, ga-invite o mga tao para maluwas. Oh, nganong buhaton man na pastor, nganong kalabanan sa mga pastor, baon kinay sulti, aron ni katubang mo sa Ginoo na kay makuha. Amen? Di kayo nakatubang mo sa Ginoo, kumusta ka? Kristohanon ko si Yuta. Kasi yung pastor to, Pastor Jason. Nya, unsa man imo ang nagdala? Napa day dalon ni the Lord? Kami na kumudawat ra. Ito, mga pastor ay. Mubo lang tawad yung kusulti. Mao din eh. Gisultihan ta mong sulining. Gisultihan ta mong discipleship. Gisultihan ta mong pangimbitar mong galag. Pangimbitar mong galag. Asa mong galag mo ron? Wala ka sa galag. Di ba makita? Oh, ato na listen. Visitors sold. Sunday. Okay. Nasi tayo naglingkod di aron na bisita nga di ba kita? Wala tayo bisita. Amen? Ano inaot ko nga magbisita? Anda ba mo atubang sinong Ginoo? Nya wala may gibuhat. Kabalo mo kinsa tong ready na matubang sa Ginoo, excited na? Katong daga nagagi. Ikaw kung wala pa kay agi, ayaw bang imo excited eh? Pareha mo na maestra ko? First day of school? Ang ilang tao na katong mga honors. Wala lagi dito first year. Wala lagi dito second. Katong mga honors. Interesado si ato. Pero katong yung magbutol-butol. Section 4 ka oy. Ang maestra pa mo kabalahin mo. Osmo na ko, katong mga interesado matubang sa Ginoo, katong ng mga taong dagag-agi. Katong mga tagpulo na nadala sa simbahan. Nagdagang crown mo no? O, na may maguwag mo sumbi. Basta, sakto na nga naman. Kung saan pa man ako ng crown, wala may palawan dito, wala may kapindahan. O, may lunggo no? Tibahala na sila, may pernos na eh. Kita yan, balikamot yan. Ikaw, patulog kita. Amen? Ayaw yung bata. Amen ba, gusto ano? Prepare to meet thy God. Number 2, prepare for His coming. O, nakapait na rin sa kalibutan. Kaya bisag unsa ka busy sa kalibutan ro tungod sa kalihukan ini. Kita nga magkristohano, di gyud ta malimot sa pagbalik sa Ginoo. Amen. Revelation chapter 22 verse 12, behold I come quickly and the reward is with me, given to everyone according to his work shall be. Mubalik ang Ginoo sa dili madugay, magdala siya ganti, ihatag sa matag usa dili bay family. Ihatag sa matag usa, sumara siyang nabuhat dinhi sa simbahan. Among utana, unsa may nabuhat nimo para sa Ginoo? Yes, I believe nga humani kinabuhian napay sumpay, pero pangutana, unsa may mabuhat nato sa Ginoo? Ang pangutana, gipangandaman ba nimo ang pagbalik sa Ginoo? Remember sa pagbalik sa Ginoo, He will build a new kingdom. Kining kalibutan nga ato nakita ron, ilista ni gingarian sa Ginoo nga bag-o. Gingarian nga wala nay kagool, gingarian nga wala nay paghilak, gingarian nga wala nay pigado, gingarian nga wala nay kamatayon. Ang mga tao mamuyo dito. The new kingdom nga gi-prepare sa Dios para nining kalibutan ang iilis niya. Kabalo mo kinsa mo rule? Kinsa? Si Jesus Christ kuyog sa mga tao nangandam. Amen ba? Amen mga kasawanan? Amen. Amen? O, hurang namingaw na sila. Okay. Prepare for His coming. Ang akong kinabuhi, gihatag na nako sa Ginoo. Fully give. Ay sa pastor, gihatag na ginimo? Walay po pangutana, question daghan pa. Ako na ning gihatag sa Ginoo. Kung unsa mga buluhaton sa Ginoo, ups and down, maabot sa mong kinabuhi, magserbisyo mi, mangalagad mi sa Ginoo. Apong utana, ikaw kumusta karon? Gihatag na ba nimo ang kinabuhi? Full sa Ginoo? Gihatag na ba nato tanan? Gihatag na ba tanan wala? What I mean is, kung gihatag na nimo tanan nga kabubuton, tanan na tong buhaton, tanan na tong obrahon, tanan na tong priority, dapat nakasabay o nakatuon sa Ginoo. Igsoon, gihatag na ba ninyo tanan kinabuhi sa Ginoo? Ha? Because ako gihatag na nako. Nakabalo kong din ko gikan. Kabalo mo kong din mo gikan? I know where I came from. Nakabalo kong din ko gikan.
Kabalo mo, tonsyo, kabalo mo. Dili mo sa unggoy, subukan ko, dili mo sa unggoy. Nakabalo ko diin ko gikan. Nakabalo po ko ganong na ako diri ron. Nakabalo ko mo na mo diri ron? Nakabalo ko mo na ako diri? Basi gaaray mo diri, basi kuan ra, paglipas oras. Tum, may kinaa ka. Musta kinabuhi? Kasimba ka lagi. Simba ko, pastor, kay may klase. Ano na yung klase? Hindi ka simba. Salamat, Brad, kay nakasuloy ka. Salamat, Santi, meron. May kinaa ka lagi niya. Simba, pastor, kay day off. Way obra. Sa tanong misulti, sa to pa ang Ginoo ikaduwara sa tong butang atong iprioridad. Amen? Kabalo mo nung namo diri ron? Ako kabalo kong nako diri ron, gihatag nako akong kinabuhi sa Ginoo. Nakabalo kong din ko gikan, nakabalo po kong nako diri ron, o nakabalo po kong asa ko matubang. Nakabalo kong din ko gikan, nakabalo kong nganong nako diri ron, o nakabalo po kong asa ko paingon. Nakabalo ba ta na? Nabaluan na ba nato na? Ay, college everyone, kanang tulog. Nang hinaot ko nakabalo kang ning tulog. Nakabalo kang din kagikan, nakabalo kang anong nakakadriron, o kabalo po kag asa ka paingon. Kay kung wa kay absent na ng usa, agoy. Mutana ko ron, kabalo kang din kagikan, amot pastor, kaya alam ko sila, sa kuan ko nuta. Nakabalo kag naadiri ka ron, aw, palit, ano po ba, diri ron, apo ko diri ron, kay naman si kuan, diri po ko. Nakabalo kag asa ka paingon, patay siguro, nakas na ibutang sa Ginoo, hindi rin ha. Na, nanginaw ko ka ng tulong na ibawan na to. Amen ba mga lalaki, Kristohanon? Mga yung people, lang to ko mga pastor, ay pag buka-luka niya, ay magtulog. Nakabalo ba mo nga nung namo diri ron? Nakabalo ba mo asa mo paingon? Prepare for His coming. Andam na mo ni Balis Ginoo? Andam na mga Kristohanon? Rason nga nung mubakon ko ni kabuntag magampos Ginoo. Rason nga nung mari kong simbahan kada Domingo. Rason nga nung mapil kong prayer meeting kada Merkules kay nakabalo ko nga buhay akong gilagaron ug kabalo kong asa ko paingon. Amen. Muna rason nga nung bisag luya ta mupadayon tag pangalagad. Rason kay nakabalo tag diin ta karon. Og nakabalo tag asa ta paingon. One day all these sacrifices nga atong nahiguman karon will turn into joy and blessings. Amen? Karon sa pa man ang one day nga gingon nga pastor, paabot lang. Maabot ra gid niya na. Pastor, abi mo patad ko gluto. Mangko na ko na. Di gid mo na mangkon, daghan ang kwarta mapildi, di gid mo na makuha klaseng kalipay. Nga kanang kasakit nga nagyan ni moron, kapigado, kawaladon, say, magmasakit. Sa kaadlaw, mailisa na into joy and happiness and blessings. Just believe. Tuhoy lang. While naglingkod ka diha, tuhoy lang. While namatay ka diha, patalihogi lang, sulti ni pastor. Kaya ganito mga sulti din, mga bulak-bulak nga, atong ipang, nga nindutong ginatong sulti ba para kaning mga maminaw, mabighani ba? O, ginundon ko na, pagbata pa na ako. Kay napil mo kuan ang kanang magpaso-paso anang kuan ba? Sana kanang napoy sport ba? Nya kalugan mo to. Sana right now sana miss na sana. Kanang sa una natong kalihukan ko nay. Kanang magalugan nga palaganay kwarta ko ray. Garmo ba? Bubo giga kwarta para ikaw ma-purse. Oh, di na purse may kini bubo man ang akong pares nga ako ra pong parente ni bubo magkwarta. Nya kuan man dito percent no? Abi na kong ilahan na tanan. Kung ano man itong percent, na ilaha to. Oh. Sus, kaya na first man di kami ang king of queen. Oh. Tao hay, pag ayong sus, galingkod, may dito, gibalak-balakan ni sa mayor. O ikaw matahong nga. Ano ba, laki noon, may yun. Sama sa bulak, ni butang sa ibong umarama. Kung may mo palang kuhan ko ang bulawan. Dili matabang iana, dire, para mabighani mo. Inga na akong tara. Maglapan na niyong atay. Pulong sa Ginoo. Hindi na ito na pwede i-adapt diri ka ng Didong, inaot ko, patahing ka. Uy!
Pulong sa Ginoo. Kung mahimo pala ganit diri kasapaan ta sa pulong sa Ginoo para matatlong ta. Amen. Kay dili pwedeng hiwi ka maato sa langit. Tatlong gyud kinabuhi. Basta-basaya ra gud ninyong nahuna gud. I-train na lang niyo siyang mindset ba? Nga ang tinuod nga simbahan, magtudlo na siya pagkatatlong sa kinabuhi. Inganaara ko niyo kog lingon. Di ka maglakaw man nagdaghan nila sa Domingo di hanapon ko. Kanindot sila kinabuhi dia. Liberality, unsa man liberality? Magpuyo kang pangusto. Pwede na karong simba, pwede na pud unya magkuan na pud ko. Pagkasunod ko ano pud ko, nasimba na pud ko Domingo. Putos kinabuhi liberal. Pwede na. Dili na pwede sa Ginoo. Amen, Kristohanon? Prepare for His coming. Lastly, before ko mo-close, before ko mo ato sa last, all our sacrifices will turn into joy and blessings. 1 Corinthians 15:58. Amen? Therefore, my beloved brethren, be steadfast and unmovable, always abounding in the work of the Lord, that as much as you know that your labor is not in vain in the Lord. O, sabon ako, ang atong mga kahago din sa yuta, dili kawang atubangan sa Ginoo. Ha? Ato tas katapusan. Prepare your destination. Visitors! Visitors. Prepare your destination. Di naman kumingon ninyo prepare your destination, kaya naman mo diri. Sa visitors, tani. Pero osmo nila ako, kaya wala may visitors, diri lang ta. Andam lang mo sa inyong destinasyon. Nakapangandam na ba mo lugar nga usa lang inyong atuan human ining kinabuhi ha? Tanan ba nakapangandam na? Osmo na ko si Job ningon, when a man died, shall he live again? Ang tubag is, yes. Asa ka gustong mabuhi pag-usab human ining kinabuhi ha? Asa ka? Remember, sa Biblia, usa o duha lamang ang destinasyon sa tao. Walay laing dimensions diri sa Luke, duha lang, either imperno o langit. Duha lang destinasyon sa tao. Nganong na simbahan, nganong na Bible, nganong na pastor ng mutudlog pagkamatarong, dawat sa Ginoo, kaya dunay langit. Nganong na kalibutan, nga kanunay na to magtudlo sa pagpakasala, nganong na kalibutan nga magtuklod ginato, nga to sa butang nga dili maayo, kay naay imperno. Nayawa, naay Ginoo, naay kangit-ngit, naay kahayag. Amen? Amen? Naay dautan, naapoy matarong. Unya nining kautohon, gipapili ta sa Ginoo, samtang naapata dire. Dili pwede, pastor, ang choices, unya lang gatinga ko. Dili na pwede. Kaya na may time mo ng tao, mutuon na lang Ginoo, kay galisong na ginawa. O sa pagtuon mo sa Ginoo, no choice. Siyempre, ako kung magpasakit ko, mudawat ko sa Ginoo, kaya napasakit naman. Pero buta na, sadyang abdik pa ka, sadyang ligon pa ka, nakaila pa ka Ginoo. Sadyang tarong pa yung kinabuhi, sadyang makakaon pa ka, sadyang makaginhawa pa ka, asa man ka nagpagamit. Yung people, lumati mo? Hindi na mo ganang mag-close na ta. Prepare your destination. There's life after death. Osbon ako, there is life after death. Ngayon si Job, mabuhay ba siya pag-usap? Gitubag ni Jesus Christ in Matthew chapter 11 verse 25 ug 26. Ang pangutana, asa ka gusto aning duha? Visitors, asa mo gusto aning duha? Wala ba visitors? Members, asa mo gusto aning duha? Asa ka? Young people, bimutana ko niyo. Asa mo gusto aning duha? Either in heaven or in hell. Either pagkamatarong o dautan. Siyempre, at utas langit. Baya si pastor, tuloy-tuloyan, bagid ko. Bisag dili pa kamutanan ako, langit ko, pero tarong nga sa inyong kinabuhi ha. Bag sinaabot ha. Kung gusto ka sa tarong nga destinasyon, tarong nga sa imong kinabuhi. Amen? Kung gusto ta sa tarong atong atuan, tarong na itong una ang relasyon na to sa Ginoo. Kay kini mong mama, papa, mulayas ka walay pananghin, unya, nagdumot ka, mulayas ka, inigbalik anak. Tanaw na ito, tarongon makapagdawat. Tarongon makapagdawat?
Layas ka rin, yawa ka mananghit. Yang mauna naman kinabuhi. Ni sa mo tayo ni Pauli, ni mo. Usan lang ka mo ng tiil. Ay ko, pasibrisiwaan na imong kimpang at tiil. Hala, dito ka sa lugar nga. Diin ka. O, ingana po na itong Ginoo. Amen? Ingana po na itong Ginoo. Samtang tarong pa itong kinabuhi ng kalibutan, samtang tarong pa atong lawas. Pagkamit sa Ginoo, ayaw sa kalibutan. Amen? Kung saan maging pastor na lang, maging kay kalibutan. More pa o. Ay ko yung sugiri, diha magikan. Diha magikan. Masas manay ka na, masulti yung magikan na. Mukiti mo na yung iko. Kay kusog po kayo na mukiti yung sa una. Buya kong gila, sorry. Talag sa ramitan eh. Diha tagikan sa una. But thanks God nga na Bible nga nagtudlo na to kung sa tinuod. Amen? Na may paminaw ha. Balunan ninyo. Kung unsa ko namatan, maurapon niya kong pagkamatyan. Kung namatay, kung nagmata ka sa sayo, mamatay po ka sa sayo. Gusto mo namatay mo, pastor? Bantay na mo. Makasugatan ni mong tao ni ani, mabahala ni mong tubag. Ayaw lang. Kung unsa mong gimatan mo, pala mong kamat-kamatyan. Ang pangutana, kung nagmata ka sa sayo, mamatay po ka sa sayo. May na lang ning magmata ta sa naulahi, dili pa nagmata ta ba nga, sa sinta na, okay na lang, kinakamata man. Nay, sa sinta na kung kita gusto, niya dawat ka sa Ginoo, dawat na lang. Sa sinta na. Usa pa nakamatas ka motora, nagsasinta na. At least nakamata! Kaysa mamatay sa iyang ginamataan. Amen? Amen ba gusto ano? Pasalamat ko. Kaya anak kong lula sa una. Amen ba? Buktay mo yung bata ni mo na, huwag kayo pagmuta. Yan, lago-lago laga. Opisina, hi, good morning. Yan, bata ka lago, walang lamos-lamos. Nabalo ni mo tanan ang imuhang pagkatulog, basta laway dali. Ningon to ko ba? May pagmataan ni, lago mo duty. Kung sa'yo namataan, let go. Amen? Bahala pila na mong edad, nakadawat ka sa Ginoo. At least, natarong na yung kinabuhi, ito bangang sa Ginoo. Kaya nakabalo pag ikas imong destinasyon. Amen? Amen mga yung people? Yung people? Amen? Imo step? Naroon ba kayo lulag-lulag? Kung asa ka masaya, sundon ti ka. Dog, diri lagi ko dog. Sabi yan lang po ta. Ayaw. Sumini nga mong lula. Amen? Paita doon nga itong kinabuhi, no? Kinato, no? But thanks God, God told us the true destination. Amen? Ang tinuod nga destinasyon sa tao. Kung taniyon ko, kabalo kong na ako driron, kabalo kong din ko gikan, o kabalo po kong asa ko paingon. Kaya nakabalo kong nga akong kinabuhi. Karon pa lang daan, gihatag na ko sa Ginoo. Kaya karon pa lang daan, nakamata ko sa sayo. Nakamata na ko mo sa sayo? O ba siguro, di dreaming na mo di aron. Ha? Nga ako diri? Ano kasimba mo ko diri? Puli kang kalit. Asa na ito sa kwan? Walang simba. Ano to? Idamgo mo to siya pila ka bula. Simba-simba siya. Uy! Ayaw, nahinat ko nga dili idamgo na pagkari. Tininuod na na imong pagsimba. Amen? Tininuod na ba na? Dili na nightmare? Tarang pagkaon ka kay, oh, saan ka? Nayabat, gigukod ko. Largo na to sa bangungot. Wala gampo matulog. Amen? I choose God. That's why I'm here. Amen? Gipili na ko ang Ginoo, anong na ako dali ron. Gipili ba ninyo yung Ginoo? Amen. Job said, when a man dies, shall he live again? Ang tubag, yes. That's why I choose God. That's why gipili na ko ang Ginoo ron. Kamu nga namatay dali ron, i-ask na sa inyong kaugalingon, kung mamatay ka, mabuhay ba kain ng kaugalingon? Oh, okay na po ng kaugalingon, karon pa lang daan, piliwan na ko ang Ginoo. Amen? Gusto ko na? Amen? Amen? O, ano ba? And because I choose God, today, wala na ko nagpuyo ng miserable life. Because you choose God, ang imong ginabuhi karon wala na ka nagpuyo ng miserable. Nakailan man ta ko sa miserable nga ginabuhi, no?
Tungod kay gipili nimo ang Ginoo, nagpuyo na karon sa pagkamatarong. Tungod kay gipili nimo ang Ginoo ron, naa ka sa tatlo nga dalan. And one day, timan ini. Kay gitudluan ka sa Ginoo sa pagpuyo nga pagkamatarong. Subaya na og sunda na hangtod inibalik sa Ginoo. And if you die, there's another life in heaven. Amen? Kung mamatay man, mailawas unya sa langit nga bago. Dili sa impyerno. Amen? Malipayon ba tayo Misaya? Malipayon ba tayo? Pagkanindot. Pagkanindot. O kining klase nga mensahe para sa mga Kristohanon sa nato. Amen, Kristohanon? Amen? And thanks God that He led it my way. Usbon ako. Ha, pamati mo, mag-close na. Not my works, nga nakabalo ko asa ko paingon. Dili ang akong mga binuhatan, mao'y naggarantiyan ako nga kabalo ko asa ko paingon. Ha? Usbon ako, dili ang atong binuhatan. Ang atong mga binuhatan nga maayon, segunda ron na sa kalwasan sa Ginoo. Not my religion. Bisan ang akong relihiyon nga gidala ron, I have no religion because the true religion kanang gatudlo og kalwasan. Amen? But not my religion nga makagaranti nako nga makabalo kog asa ko paingon. Nasabtan na to? Amen. Ang makagaranti nako nga nakabalo kog asa ko paingon tungod sa pulong sa Ginoo. Tungod sa Dios. Amen? John 14:1, 2, 3, o 4 ba na? Let not your heart be troubled. You believe in God and believe also in me. In my Father's house are many mansions. Amen? Kinsa man ang mga mansions? Giandam na sa Ginoo para kanimo para kanako. O mubalik ako dito mag-imong mansion. One day mubalik ako diri sa yuta. Kuhaon tamo. Kung asa ko tuapod mo. Kinsa man ning mo nagipasabot diri? Katuning mga taong nairelasyon sa Ginoo, dili tanang tawo. Amen? Nakasinabot na ta? Amen? Nanginaot ko nga ang Ginoo naging istorya sa inyong kinabuhi karon. Nanginaot ako nga humani ni Mesaya, magdugang ang kaligo ninyo sa pagpangalaga sa Ginoo, niya magpagamit ta sa burato sa Ginoo. Amen? Ang gusto ano? Mga young people, amen ba? Di na ta magpabuyag sa Ginoo. Di na ta magpabuyag. Di na ta magpabuyag. Kung saan matong sa Ginoo? Magbinuotan ta atubangan sa Ginoo. Kaya ang Ginoo anda mohatag o ganti niya itong mga taong nagmatinumanon kaniya. Amen? Kung saan itong maton? Katong mga nangawala ato itong pamalikon. Kamong nahabilin, ayaw mo pabuyag. Katong mga nagpabuyag, mao to itong pamalikon. Kaya kung magpabuyag mo, mawala na po mo, wala na tayo walihan. Gusto mang iron na kung walihan. Hey dog, stand up dog. Let's pray. Sugot mo na. Nya, mo mansions na ni, mo tiles na ni, mo aircon na, iro na kung kauban. Kaya di man mga members na mga people, hala ni balik sa kalibutan. Ano kayo, magluna mo diha. Siraan ko ni portahan. Tao na itong latiguhon kasi Ginoo, Pastor, abrihin ko! Sirado na ang arka. No, dili ta gustong maabot na sa puntos to kinabuhi. Amen? Samtang karong naging istorya pa ang Ginoo nato, tadlungon na to ang kinabuhi nato, diya atubangan sa Ginoo. Manindog ta atong tapuson ng ato ang mensahe pinaagi sa pagampo. I hope na everybody na matapusan ang kigsulti sa Ginoo. Nya wala may visitors. So, para ni sa mga Kristohanon, no? Para din nato tanan. When Job said, when a man shall die, shall he live again? Ang tubag is, yes. Mao kanay dako nga pasalig o probisa sa Ginoo diri sa Bible nga ang mga tao nga nidawat niya mabuhi pag-usab kung man ining kinabuhian. Unsa man to himon? Prepare to meet thy God. Prepare for His coming and prepare for your destination. Magduko ta, walay magpiyong, walay maglantaw-lantaw ako. Duko ninyo mga ulo, niya piyong ninyo mga mata. Try this way nga mag-serious. I-try sa inyong kinabuhi sa inyong Christian life nga mag-serious mo
Unya, samtang magampo kung mag-call ko, invitation, ang inyong yung una-una, nakapokus dito sa Ginoo. So, i-try na ninyo mga kasuhan ng mga lalaki. Ha? Let us respect God, even in our worship. Sige, padayon to sa pagpiyo, gusto mga mata. So, nadungog na to ang mensahe karon. Nadungog na to ang klaro kay mensahe. Na even ang mga bright na tao sa kalibutan, diligid makatubag sa pangutana ni Job. Kabalo ko igsoon nga ikaw karon usahay magduha-duha. Kinagian mo ko na sa kinabuhi. Kabalo ko usahay sa tong pagtuo magduha-duha ta. Tong kinagian mo na nato. But today, kinahanglan ka mo barog, mutindog. Nataliwala igsoon sa imuhang kaluyahon, mabot man gid na. Usahay mabot pa pagduha-duha. Encourage lang ang message karon. If I die, shall I live again? Ina mo kagulingon, mabuhay ko. Karon pa daan, kanindot man di pasalig sa Ginoo para nako. Then I prepare my God. I prepare to meet my God. I prepare for His coming. I prepare for my destination. Samtang magduko ang ulo yung mga mata, Kristohanon ka, baguanon, o dugay na. Bago na ka mga alagad, nag-build pa kasi ng pagtuo. O niya, unsay magduha-duha ka, unsay na ikuliyahon. May mo ni balon si magagalingon ka ron. Kini pangutangan ni Job. O niya, hinay mo kagalingon, Lord, dindot man ikaw promise, dindot man ikaw pasalig. Madamog na ko ron, akong nabatian, Lord. Didugang akong kanasig. Lord, today, I will make a commitment. I will surrender to you. Kumuha akong tanan, akong buhaton ng tanan. Ibisag, sa'yo mabot ang kawaladon, mabot ang kabigaduhon, mabot ang kaluyahon. Dili ko mabiya, dili ko matalikod sa pagpangalagad ng kanimo. Kung nakakalinig ka mutagon, ano na kami makabless ka sa mensahe, may mong dili tatlong mga gianon ng gagian. Usay makahimo kag sala tubangan sa Ginoo. Usay sukol ka sa Ginoo. Panahon na karon may comment sa Ginoo, Lord. Paliyo ko ragot tadlunga ra kuni kong dalan. Usay mo sukol ko nimo. Usay mo lihis ko sa mga pumuton. Usay mo babag gyud. Ginoo kini pagkadautan. Ina Ginoo, Lord, tadlunga ko. Lord, ina Ginoo, Lord. Usba ang dalan akong gagian ron. Usay muwiwi gid ko. Usay mo simang gid akong pagtuo ba. May ipong fokus kalibutan, madala pag ko sa tentasyon sa makaliyukan sa kalibutan. Inay mo kagaling mo, Lord, tanong ako. Pwede na mo istorya ng Ginoo. Pinindot pasalig sa Ginoo. Umani kinabuhian, apay kinabuhi sunod. Kanya, dili ta maulaw sa Ginoo, magbugal-bugal sa Ginoo. So ina ang Ginoo, Lord, dinot magka-promise. I make commitment. Today, gusto na ko, matandungon nimo ang akong kinabuhi. Ug antang ko, nga mosunod ka nimo, hangtod sa imong pagbalik. Pwede ka malis tubangan. Pwede ka malis tubangan. Istoryahan Ginoo. Tapaki ang imong mga sayop, tapaki ang imong mga lapsis sa tubangan sa Ginoo. Dili si pastor ang magpasaylo nimo. Dili si pastor ang magahatag kanimo kasiguraduhan. Kun dili ang Ginoo. Ingna ang Ginoo istorya, Lord, sorry usahay masayop ko. Sorry usahay gahi ko ulo. Sorry usahay Lord nga madalagi ko sa kalibutan. Karon akong tadlongon ng kinabuhi. Pakistorya sa Ginoo. Si kinsa man ta nga dili mo istorya sa Ginoo. Si kinsa man ta nga dili mga ipasaylos Ginoo, tao naman ta, masayop ta. Pero kanindot lang kaya atong Ginoo mo pasaylo. Kinsa pa? Doon din sa tabangan. Serious. Be honest to yourself. Be honest to yourself. Ina yung Ginoo, Lord, sorry. Gusto na kong tadlungon, gusto na kong magtinarong, gusto na kong magtadlong sa kong pagmalagad. Gusto na kong mutahon sa kong mamag papa. Gusto na kong magtinarong sa kong mamag papa. Gusto na kong dili mo sukol sa kong mamag papa. Ina yung kaulingon kung anak ka. Sige, aris tabangan. Ayaw kahatlok, ayaw kaulaw. Ngayon ang Ginoo, si bisan kinsa kato maulaw kanako tubangan sa mataw. Ikaulaw ko usab siya tubangan sa kumahan ngadto sa langit. So karon na panahon na di ka maulaw sa Ginoo. Istoryahan Ginoo. So kung membro ka nini kabuntagon, nagkasabot ka sa mensahe, Lord, nindot ka pasalig. Nagikuptan ko ning pasalig ni Lord hangtod sa ako ang kinabuhi. Kung membro ka, kunya, na-bless ka sa message, kunya, nakasabot ka, nga humain kinabuhi, napagilahin kinabuhi, pwede ka mo oras tubangan, pasalamatan Ginoo. Na Lord, salamat.
kay nindot kay pasalig. Lord, salamat kay nindot kay mong pasalig. Salamat Lord kay nindot kay mong pasalig. Ano sa tabangan? Na Lord, itong karon may bawal ako mong pasalig. I prepare to meet you. I prepare for your coming. And I prepare for my destination. Sige. So yan, ina Lord, salamat. Karon pa lang daan, pangdaman ako. Padahin po yung mga mata, dugo itong mga ulo. Let us pray. Most gracious and Heavenly Father, thank you so much for this morning. Thank you so much for the message. May mong hatag ka na mo. You can pray, Lord, that this message, dili may mong kawang silang mga kasangkasing. And we're praying, Lord, that starting today, these brethren and brothers and sisters in Christ, nga forward, whatever ng mga kastuan, ang nasa lang mga ginikuran, they will make also a commitment to you. Whatever the commitment ng isogid niya kanimo, Lord, ikaw na sayod niya. Maulaw man sila, madlong man sila, pero akong papangamuyo ni mo Diyos, na padayon ka makihistorya kanila. Nining ka mong tanggol ka tuhon, Lord, nasayod kami sa mga destinasyon, o nasayod kami sa kinabuhi. Bosa Lord, nining ka mong tanggol. Salamat na mga tao karon ngayon gigamit. Salamat sa mga bili ng mga katawag, Diyos galangan na padayon ka ang kapatalingog kanila. O ako mga pagkampo, Diyos, ni mga gustuhan ng naldi karon na mag-full pa din sa Holy Spirit. Encouragement na magpagamit sila sa bulaton sa Ginoo, nga doon na sila mga kalag, na masultian, madala sa mga tilang, at the same time, magpagamit sila sa bulaton diri Diyos, ang imong bulaton diri sa galangan, magpadayon gyud nga tanang mga tao magbatarong na sa imong katubangan. Nga tanang tao sa dili pa pagbalik o Diyos, maging hapsay ang ilang dalan ug matarong ang ilang dalan, dili na magpuyo sa kasalanan, ingon man magpalayo na sila sa tanang klase sa pagpakasala. Yan ang kautuhon ng Diyos. Salamat sa mong mensahe. Salamat sa mong kayo. Wala kami mahimo, Lord, kung wala ikaw. Tarang pulong ang ipasalamatan diya kanimo. All these things we ask in mighty name of Jesus. Amen. Okay, maraming salamat. So, dagang salamat, no? O